among mga programa makaayo unta sa among mga estudyante. Mayong buntag kaninyong tanan. Ako si Father William Alcalde, ang kasamtangang Basic Education Principal and Treasurer sa Akademya de San Pedro Calungsod, formerly Siena School of Naga. Welcome sa atong inadlaw-adlaw nga pamalandong sa pulong sa Dios. Ang atong ebanghelyo karon naghisgot kabahin sa pag-ayo ni Kristo sa tawo nga kuyuso kamot sa adlawng igpapahulay. Sa Catholic education, kami nga mga administrators, kami nga mga magtutudlo naningkamot nga ang among mga programa makaayo unta sa among mga estudyante. Masabot unta ug makuha sa mga estudyante ang mga lessons, virtues, and values nga ilang gikinahanglan aron sa pag-atubang sa kalibutan ugma damlag. Ang tanan nga mga programs set before the students maghatag unta og kaayuhan alang kanila ug sa umaabot nga henerasyon.